Hi vlog! Yaga, gituwal sana mo! Hindi ko nga makag-dashcam sa sakyan. Si Kuya! Dashcam! Naghangi atong Ginoo ang imong divine protection samtang kami nasa dagat. Walay kabilinggan Ginoo kundi ang imong gahom, ang imong mga angel nga imong isaad kung asa kami pa. Amen. Sila pro katong nag-green. Katong alayo pa man dai no, mudungguay pa dito. Siguro bagi na imong 1 2 3 diha. Naana tatanan? Ana. Sir, larga na ta. Ay, di ba ayaw? Oh, bye bye. Kita gipakitaan na to. O yung pinaka-pag-ready ng pag-ready kami, pwede na po kayo pag-info.
Eh, Kay, uy! Ano po starfish? Ano ka nang sa'yo starfish? Ano po na iyahan? Dulit-dulit sa tugaw. Parang nakakabalik ako dito sa para na dili ay. Tao. Hindi raw tato. Ibo sa shower out.